Bawal pa sa ilo sa kisaman. Tanga. Sa ilo ko. Sunod. Hindi na ko suludan ng luwas. Amen. Bago ka kabuhian. Tangtangan na tanan mong butang ya. Tangtangan. O, kuskusan ang gamitan ng kamot. Satur, alipo, tinit, opera, ritas, salbang. Satur, alipo, tinit, opera, ritas, salbang. Satur, alipo, tinit, opera, ritas, salbang. Okay, tangtangan na tanan. Tangtangan na tanan. Ha? Tangtangan na tanan. Kilgigan ninyo, no? Ay, kanawa. Di na ilanta ka. Kaduhan na natong meet, no? Ha? Hawa. Sa bahay ka. Kalingan ko sa imo. Ayaw na pag-cross atong landas. Wala, masama ito, madam. Tracking number ko niya, no? Dilo. Pinigilapit ko. No. Kailan ka na to? Ha? Nakailan ka na to, no? Nag-aupaw ka. Nanghanap ka. Ha? Ikaduhan na nato ni. Ha? Nasuya ka di ay ng boyfriend ni. Kahira? Ha? Sator, ari po, tingit, opera rutas, sentang. Sator, ari po, tingit, opera rutas, sentang. Ba? Oh. Hindi na. Iti. Sator, ari po, tingit, opera rutas, sentang. Usban pa rin mo? Ha? Usban pa rin mo? Hindi na? Madam, mo ito, narato siya yung number ako, no? Oo. Satu. Tanga. Cheryl na pa? Nana? Kanito? Ipta na diha, ipta. Ipta lang nga mo. Sa imong kuto-kuto. Dahil tagay sa dahi. Bayang oh. Kaliyaw gaging shirt dito sa pang... Nana, dahi. Gali oh. Wala man kami kirikot, ay. Kalambangag lang. Mana Cheryl? Asawa ng sakit na ano? Sige. Ayaw. Ayaw lang sa mata ha? Buwang rabos siya.